Sa mga rally kagahapon, dunay duha ka klase sa akong pagsigig paniid diha sa social media. Dunay nagrally aron tabunan ang kamatuoran. Duna say nagrally aron i-expose ang kamatuoran. Ug unsa man nga kamatuoran, ang korupsyon dinhi sa atong nasod. Kay rally man to against corruption. So ang nagrally batok sa corruption nakafocus sa present administration's defects. Ang mga nanghitabo karon at present. Pero ang nanagrally batok sa bahin sa pagtabon sa kamatuoran, nagsigig hisgot sa previous administration. Kana bang dito sa 2016 hangtod 2022. Pero ang nagrally na i-expose ang corruption, gisugda nilag focus ang flood control karon na nanghitabo. Lingi ay mong tupad. Ing naasa man ka pabor. Nahay may imong paboran ana. Mga igsuon, bisan sa atong kinabuhi, dunay panahon nga maningkamot ta pagtabon sa kamatuoran. Labi na gyud og sakit para nato o kaha makauwaw. Ikauwaw ba? Kana lang na ang inyong kuluran, inyong buhok. Inyong gitabudan ang kamatuoran. Kana lang inyong kiskison ang kilay nya badlisan dayon para murag baga tan-aon. Gitabunan ang kamatuoran. Kanang inyong make-upan inyong naong nagaluspad aron mura kunuhay blooming. Gitabunan ang kamatuoran. Anang luspad kay inyong ngabil, inyong butang-butangan anang naang lipstick. Haron nindot sa tan-aon nyang tinud-anay gid ay. Wagi ayo. Gitabunan ang kamatuoran. Og labaw sa tanan ang kamatuoran nga pobre gid ka. Ang kamatuoran nga ikaw usa ka politisyan nga di gid ay kadaog. Kung ang mga tao lang gyud mo ipabutaron, di gyud ka kadaog. Gitikasan lang gyud nimo panahos eleksyon. Nanikas lang gyud ka. Mao na karon mahibong ta ang makadaog pag eleksyon mao'y nilingkod, ang nakadaog mao'y na disqualified. Mao na karon ang nahitabo sa atong katilingban. Ang giingon sa election code nga di manghatag og kwarta ang mga politicians niadtong midterm elections, harap-harapan sa atong atubangan, porting hinatagay kwarta, maglinya pang mga tao, matraffic pa gyud ang daan. May lang tatong sekreto-sekreto kana ingon silang kamang-kamang. Waoy dili na to kamang, linya gyud. Linya mong tupad ina nakaapil ka ato. Wala ay kog ilara. Sigig simba niya mulinya dito nang hatag og kwarta nga against sa election, omnibus election code. Unya mura la sa gwa sa kumilik. Mura la gwa. Ana, kay ngano legal kuno to kay ayuda. Mao na ayuda. Nabitay ni sikat karon sa kuan, ni sikat sa social media og nitan-aw mo kanang giril ba nalingaw ko usa ka motorista nga niapil og rally. Di man to siya motorista, ralista. Gada og kanang motor na sa siya angkas. Giharangan sa mga pulis, nga giingnan din siya, asa mang imong permit. Asa imong permit. Ingon dayon siya, permit? Kaming mga nagrally, kanya-kanya mig permit. Pero ang pagpangawat, why permit? Siya, unsa man? Naay permit ang pagpangawat, gisagitan ginyag maayo ang katong police officer. Naay permit ang pagpangawat. Ako gikawatan ko karon, kamo gikawatan sad mo. Kay kada nato palit naay tax, ang atong tax mo gikawat, kitang tanan gikawatan. Inyo nang gipangitaag permit. Nya kaming nagtinarong kining among kita nga purti namong hago ani unya gikuhaan na nig taxes, pangitaan nimong permit.
Kuyaw no. Kinsa may mo expose ni ini. Kung kita maoy maningkamot pag-expose bisan ang ato ganing Supreme Court galibog na. Hastang ato mga legislators galibog na kanalang pag-interpret sa or, with, forthwith, immediately, galibog gyud sila ana. Ingon ana na gid sila kamabaw kaayo na maglibog na sila anang mga pulunga nakasayon ra gid ana sabton. O nganong naglibog naman sila, nganong galalis naman sila ana nga mga ngilngig man nga mga lawyers, purti man ang mga top notchers man sila maglibog na magunsa og interpret ang forthwith, ang immediately or with. Oh, linya imong tupad ina kanang gisgutan ni Father nakasabot ka na mga pulunga. Otro sa day ka. Adi arang-arang na lang ta kay di man ta lawyers. Di man ta lawyers. Pero sila, mga lawyers, unya napbutang pagyud anang tag-as ka posisyon nga way makasuod diha kung dili ka kunuhay proven nga purti na gid nimo kamaayong mo interpret, naglibog na sila. Ug unsay nakalibog nila ang pagtabon sa kamatuoran. Kay kung isulti ko ni nga maong gini ang tinuod, basin unyag mabutyag ang kamatuoran. Diha sila naglibog, diha ron nagkagubot. Diha naglibog ang atong mga kunuhay mga amahan sa atong nasod. Hilom kaayo ang atong presidente. Sukad pa atong 2022 di kay siya mosulti nya kada niya sulti na agi reaksyon nga bati. Ngano man kay siya sad mismo tingali nagsigig paningkamot pagtabon sa kamatuoran. Ningon si Kristo sa atong ebanghelyo karon walay kay ang tanan nga gitaguan mabutyag ug ang tanan nga gililong madayag. Musugot kag sa dili mulihok gina dihas imong kasing-kasing ug kini karong naningkamot pagtabon sa kamatuoran madako magranggo o magamay kitang tanan nga mga bakakon. Unsa may mahitabo? Maglisod na gyud og kabot og kalinaw. Wa na'y tinuod nga kalinaw, wa say tinuod nga kalipay. Sige, lingay mong tupad. Ina malinawon ra ka sukad adtong niaging semana. Ina malinawon ka. Ay, so daghan kay ron. Unsa may mga timaan sa mga taong way kalinaw, ratolon, dali maratol. Dali masoko, maglisod og katog, sige limbag-limbag. Mao na sila. Unya mga madudahon, dali kay magduda. Pero kani mga taong na ikalinaw ang tinud-anay, right? So, inigwali palaspari, tuog na sila. Malinawon mga inighigda ay way 3 minutos hagop na nya maaday mga bagyo, mga linog, mga sunog. Relax ra kay nas tanan, di gina maratol. Ang bana dili mo uli kay tuas kabit na moingon ra gina mo uli ra man ang panuhay. Tog na di na gina magyaw-yaw. Malinawon man kasing-kasing. Mo na nga ningos Kristo kung magdagkot mog suga itongtong gyud. Unsay pasabot niya? Unsa may atong gidagkutan ang suga sa kamatuoran, hustisya ug kabalaan. Musugod na gani tagpuyo sa kamatuoran itongtong. Naasay talk ni atong umaabot nga Archbishop Abitoy. Ako lang isang kutloon na iyang gisulti sa ilasang rally dito. Siya pa may obispo ako nakitaan nga ning tambong og rally. Pero tininood nga rally. Niingon siya nga kana na ang nindot man ang atong Pangulos nasod kay nasuko. Mura man siya nasuko aning korupsyon. Niingon siya, mahiya naman kayo. Niana man siya. Ingos Bishop Abit. Pero kung niya pa siya sa akong atubangan karon, ako og siyang ingnon, Mr. President, dili pa na igo nga masuko ra ka or moingon ra kang mahiya naman kayo.
Liguna ang sistema sa anti-corruption. Bungkaga i-implement ang balaod sa anti-corruption. Ana. Muna kusog kita mo tulisok sa ato isig katao. Ikaw, animal ka. Ikaw, unsa man sad ka? Kusog kayong mamatog hapon, gubot na ay mga nagrally nga gubot, gipamatiran ang mga pulis, gibato ang mga pulis, nangasamad ng uban. Sige ingon nga mabuhay ang Pilipinas. Nya magsagit kag mabuhay ang Pilipinas, nya purti nimong sukuan. Makahatag ba nagkaayuhan ang imong kasuko? Kanang imong pagdagmal anang mga tao, imong batuon anang botilya, kanang bato, makahatag nagkaayuhan sa atong nasod. Sukad pa 1970s, nagsugod na kanang gitawag natog mga rally-rally nga magkagubot yun, mga samad, mga matay, pang uban. Wa gid nay ikahatag na kaayuhan sa atong nasod sa tinud-anay lang. Violence cannot produce true unity, peace, and development. Di gina kahimo. Unsa may makahimo? Ang ato ra yung pagsunod sa Ginoo. Ug unsa may pag-agis Ginoo? Higugmaa imong kaaway, biyai ang sala, antusa ang mga kasakit. Ganahan mo ana? Hoy. Higugmaa imong kaaway. Sa itong sunod, biyai ang sala, antusa ang mga kasakit. Sa dihang nahimo yung sikat kaayo ang mga Israelita, nahimo silang proud people. O di na sila mutuos Ginoo. Nagsigi na sila simbag mga Diyos-Diyos. Hangtod, gialaw sa Ginoo nga mapildi sila sa gubat. Hangtod nga nabihag na sila ngadto sa lain-laing mga nasod. Wa na sila'y templo. Ug unsa may mensahe sa mga propeta nga tinud-anay ngadto nila, niingon, nag-ingon ang Ginoo, pagpaulipon lang mo sa mga nasod. Alagari sila. Padayon mo sa pagpaubos. Kaya ang Ginoo ray mo trabaho para ninyo. Ug tinuod yun, sa ato karong first reading, gihisgutan ang bag-ong hari sa Persia, si Cyrus, nga dili Israelita, nga dili kaaway nila, kaaway nga hari, kaaway nga nasod, mo'y nagbihag nila. Unsa may gisulti? Akong papulion ang mga Israelita ngadto sa Jerusalem og magtukod sila templo, baliko nila pagtukod ang ilang templo. Og kamong tanan nga naay mga ulipon diha nga Israelita nga mo gustong mouli ngadto og motabang pagtukod sa templo, nya way ikapliti, way magamit, tagain ninyo. Ang hari mo'y nag-order ana. Adi mo to? Gisuwat mo na pa di mo to ta. Nakaroon unsaon nato ni pagsulbad ang atong nasod, pinaagig away, pinaagig tulisukay, siging kuan, siging kinontrahay, mag-anam na gid hinog kalusno ning atong nasod kay gisulti na sana ni Kristo, ang pamilya nga mag-unay away malusno, ang gingharian nga mag-unay away malusno, ang nasod nga mag-unay away malusno. Na lingay mong tupad ina. May pagmamalitag slat. Ingna ba? Ingna may pagmamalitag slat kaysa mag-unay tag-away. Di ba? May pa mag-unay tag-away anang kwarta. Oy, gibuang rota anang kwartaha. May pag inyo nang ipalit og slat or inyo nang i-donate dinhi. Pila na atong halin ani atong slat. Arang-arang gahapon naka kwarta-kwarta kita gamay. Ang atong halin karon sa atong grace niabot na og 58,475 na apay 641,525 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot.
Nga na ni 70 slot challenge nga tag 7,192 na sad ang atong halin or challenge. Nga sa atong PPSC, atong mga projects dinhi, ang atong halin niabot nag 21,671 na apay 78,328 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nga ni 162 slot challenge nga tag 16,246 na ang atong nadawat. So atong pakpakan ang atong mga namalit og slots. Ang ato sang special pledges katong mga kneelers dinhi. Upat man to ka kneelers, no, tag 42,000. As of this morning, kay nakadawat man kog usa ka text, tulo na ang ni pledge. Tulo na. Usa na lang ka kneeler nga wapay ni pledge. Pasabot pledge within 2 months or 3 months una nila impason og bayad. So kana ganing moabot na gani ni ang pledges og upat, mag-order na ta. Unahon nato ang kneelers kay murag hapit naman ni mahurot. Lingay mong tupad ingna tiwaso nato. Ingna ba? Ingna tiwaso nato. At kitay promise sa usa ka kneeler 42,000. Kamo mga grupo dinhi, mga organizations, mga ministries, pwede ra gyud mo moangkon og usa or kamo mga chapels. 88 guni ka kapilya ato dinhi, magpakauaw sad mo kamo mga karaang kapilya nga daghan kay mga membro, pakauaw mo di mo moangkon og usa. Bisag usa lang ka kneeler or sa kapyo, samot na atong mga barangay. 16 guni ka barangay dinhi. Siya rog di gyud mo moangkon og mga lingkuranan tag 55,000 ra man na. Ang atong mga lingkuranan, upat pa man to ni pledge as of yesterday, hangtod karon upat lang gyapon, wala pay laing ni pledge. No? So atong pakpakan ang ni pledge nato. Salamat kayo. Kana usa na kapaagi sa pagtungtong sa atong suga dihas tungtunganan. Kani bang atong mga maayong buhat, mga maayong mga panig-ingnan ato ning isulti. Dili na to isulti angan dinhi wa man kitay mga ngan nga gisulti, pero ang binuhatan kay generic man ang binuhatan, pero angan specific man. Di kayo gustos Kristo ana mo na kita dinhi bisag pila pa ka libo imong ihatag ning kamot kita nga wa gi i-announce. Grupo pwede na to i-announce, pero specific persons ayaw lang. Kay haron sad matabangan ta nga daghan ang kaning maong tao o maong donors, matabangan na makadawat yung ganti dito sa langit. Kaya naingo mas Kristo, kung mapasalamatan na mo dinhi, basig dili na mo makadawat og reward gikan sa akong amahan mo na kung unsay gibuhat sa imong tuong kamot, ayaw pahibaw ang imong wala nga kamot. Ang imong gibuhat nga maayo, himua sa tago, ayaw ibandilyo ngadtos mga tao. Ug ang inyong amahan nga nagtan-aw niini, mo reward kaninyo. Ato gina siyang matngunan. Muna salamat kaninyo mga donors nga naanad na sad nga muhatag lang pero di magpahibalo. Ay hatag nato diri dako-dakong kantidad nya moingon, Father, ayaw lang gyud ipahibaw ha. Ana. Nindot kayo, nako congratulations. Pwede na ka mamatay. Bitaw. Ang sa titubag nato sa Salmo, ang Ginoo naghimog mga katingalahang. Ato na lang kang dalian ato malimot mga tiguang naman tapulos din. Ang Ginoo naghimog mga katingalahan alang kanato. Yes, kung magpadayon lang ta og sunod sa iyang gusto og sa iyang ipabuhat nato, bisag masakitan ta, mohimo gyud na siya katingalahan para nato. Ang nasod karon na Pilipinhon nagatubang og dako kayong problema, kining grabing korupsyon.
o grabing distraction sa atong palibot, labi na gining flood control nga grabing pagkaguba. Atong puy-an kanunay ang pagantos, ang pagpasayloay ug ang pagbiya sa sala, kay mao gini ang sekreto aron ang Ginoo makahimog mga katingalahan para nato. Dili lisod himuon sa Ginoo ang mga katingalahang kaayuhan, pero ang iyang requirement sama sa mga Israelita, kinahanglang magpabilin mong mutuo nako, maglikay sa sala ug maghigugmaay kanunay, maginantusay kanunay. Dige last na lang lingi ingna antuson tika kanunay, ingna antuson tika kanunay. So kamong mga sige paglibak anang inyong silingan o siging kasukuan ang mga libakira, hunungan na magkontesta og kinsay kusog mo antos para sa atong isig katao. Kanang dili pa kaantos, sagdai lang na, pero magpasalamat tas Ginoo kung kamao na tang mo antos. Ako magantos lang gyud kog sigig baligya aning slot. Sige ra gyud kog yaw-yaw, bahala nagjutay ang halin o mudaghan bang halin. Sige ra gyud kog yaw-yaw, antuson ko ni hangtod ko mawa dinhis Compostela o kanus amang kumawa dinhi. Ana no? Nga bulahan sad mo nga mo antos pod og palit og slot. Na bisag maglakaw na lang mo, bisag wa na mo ikaon, bisag din amo makapalit anang inyong para pakulor-kulor sa buhok ug uban pa. Pero mo palit lang gid mo og slot, bulahan mo, maghimo ang Ginoo og mga dagkong katingalahan diha sa inyong kinabuhi. Promise.